nga mga katupay, oh. Grabe naman ako agyod ang pantalan sa ubay ba. Diyan ako ron sa buhol mga katupay, oy. Ano na ko nagkausaban diri ba. Tinan ako ang pantalan sa ubay, oy, ang ano, oy. Pag naog na ko karon diri mga katupay, oy. Ako nakausaban ang pantalan diri sa ubay karon. Uli karon mga katupay maglakaw-lakaw sa agmananap. Pero mas uito na po diri sa ubay ba. Kay murag dugay-dugay na yung mga panahon nga wala po kaari diri, oy. Di ka ni mawas katupay ni karon. Oy. Maglakaw-lakaw sa mananap di. Kung makatultul ba ba kahaning mananapa karon, masig magkasaag-saag na ko ani karon ba nga oy. Diyan ako sa kong yutang na tauhan, oy. Pero murag si maipit si katupay ani ba, masig mawa bas katupay ba. Ang ani oy maglakaw-lakaw sa mananap di. Ang ani oy. Way nakibaw karon mga katupay nga niabot na ko ron diri sa ubay ba. Ano man surpresa po sila ba. Now, piting laparag pantalan sa ubay, oy. Sa una mga katupay, gagmay ra kayo ni, oy, gamay ra kayo ni pantalan sa ubay, oy. Karon piting na dako, oh. Grabe, oy. Maglakaw-lakaw sa mananap, di. Oy, nisugat na ko karon mga katupay, oy. Suro-suro sa mananap. Adin ako skit mga katupay, oy. Ang umonigit diri paingon pa sun ngadto mga katupay sa pier ba. Pantalan ba, pantalan, oy. Ayara o gawas na ko. Kini mga napaingon ngadto na sa pantalan mga katupay. Mori diri git mga katupay. Ang anyway. Adara o. May ngan ba Port of Ubay, ayan o. Okay, lihabas ako mga tupay magsuro-suroy sa mananap diri oy. Ang nga ni daraw mga katupay oh. Diri ko sa una magtanawan og Betamax ba mga katupay ba. Betamax oy. Diri to sa una oh. So karon wala na diri mga katupay ba, wala na oy. Diri man to sa una si kung tanaw Betamax. Pagkauso bitos Betamax sa una mga katupay ba. Nga ni oy. Adara mga katupay isdaan sa una mga katupay. O wag yun gihapon diri mautro ba. Mo gihapon ni isdaan sa una mga katupay. Sa una ra gyud ni ba. So sa dirig mananap di. Alam mo na direk isdaan sa una mga katupay. Wala pag yun mautro mga katupay ba. Isdaan gyapon ni diri oy. Adugay na kay panahon oy, dugay na kayo oy. Suro-suro sa mananap mga katupay eh. Ang ano eh. Gasolinahan gyapon diri mga katupay pero dili pa ni Petron sa una ba. Kini oh. Adini ko magkargahan og gasolina sa una mga katupay oy, kay nagdrive man ko diri kabal-habal ba. Dugay-dugay po makaliw ka na mga katupay oy. Pagdrive og kabal-habal oy. Nadara po dagkuan oh, waiting seed oh. Adugay na gyud ning puting sira ba. Dinira ko magpahuway sa una mga katupay oy. Ani gyud gihapon oy. Puting seed mga katupay ba ni ako. Puting dugayan ning puting sira ba. Ang ani oy. Oh. Na mga tupay oh. Dugay na ning witing sira mga katupay oy. Ano magsuroy sa mananap mo musuroy pa oy hangan eh.
Diri mga katupay, nayagyanan das tunga mga katupay. O kana o agyanan na ba sa una ra gyud na mga katupay. Suway tag-agi diha oy. Pero suway na to gagi. Agi ta diri be. Naman diri shortcut, good shortcut oy, shortcut oy. Ang ano. Suway ta diri be. Suro-suro sag mananap be. Ang ano oy. Ay shortcut ni diri mga katupay. Tungas merkado ba? Merkado oy. Daraw. Adi mga buwaran diri mga katupay o mga prutas po. Dagang kayo oy mapili ra gyud ta ba. Daraw. Ay mga buwad mga katupay daw. Adugay na yagyanan diri mga katupay oy. Mga buwad mga katupay oh. Ragi kapoy yag mananap oy. Diri agaanan mga katupay. Shortcut ni oy, shortcut ni oy. Anga ni oy. Adi pag yun ka pun mawaag mananap oy. Diri ko mag-agian sa una ba. Diri ako. Pwede pog dito mga tupay, pwede pog diri. Diri tabi. Anga ni oy. Ana diri oh. Suro-suro yang mananap karon. Ang ani dugay-dugay kus makalihok ka na ni mga katupay ba. Dugay na sa ko nakaagay diri ba nga ni oy. Ala lusot na ta diri oy. Ana raw. Alam niya kayo lungsod sa ubay di ay oy. Ito diri Pwede na naigon mga katupay oh. Usog yun na din sa probinsya mga katupay ba? Ano? Daga nagkurda sa sistema mga katupay oy. Diri ko sa na magpilahan mga katupay ba. Diri ko nag-drive og habal-habal sa una. Diri to. Ano mi diri magpila-pila mga katupay oy. Habal-habal oy, habal-habal oy angan. Mari ko dali. Ano sa salam ito nga pabili nga. Diri mi sa una mga katupay. Ala ko naging kausaban naglungsod oy. Nga ano oy. Ulo. Tao. Wala nagkabalhabal ron tricycle na siguro karon mga katupay. Nga ano. Uy. Ikaw na nung ako lagi ni. Nga ano, wa na mo kailan mo. Ikan pa kuano hilungos ba? Lite? Lite oh, nya. Di ka pa sa Manila o nya. Hapit ko diri sa Lungos nya. Diretso po nga Rizubay. Dito ka nga ani wa na nag-drive diri ka balabal nung. Ako dai. Drive diri ka balabal. Oh. Kaya pa kanimo mag-drive? Oy. Nga ani. Asa mo motor nimo ba? Hapit ka sa shop? Ha? Hapit ka sa shop? Shoot. Awa na oy. Kaya kuan man asa ba to dapit tong ila oy. Ini iti man pupuno ka sa ato. Nagahilungot pa kong asawa. Oh, pero wa pa ko ka ngadto sa ila oy. Pero wa ko ka masan sura. Ha? Tawa. Ito sa mga katupay oy, di na musakay na ko balabal oy. Dara mga katupay, yung nag-drive ga pulis kuya o kuan uy. Abal-abal uy. Kauban na ako sa mga kalihukan mga katupay ba sa una ba. Dugay-dugay po ko kalihukan ko sa pag-drive diri kabal-habal good. Oh. Ang hapit yung kalimot nimo ko nung ba. Ingon na dese. Kinsa man? Wele nga Oh. tuyor. Oh.
Anak mo itong Kristina. Ang Ito oy. ay ba? Eh mo sakay na ko oy. Oo. Anya sa kuno bi. Ay, saan nga? Kami na kong bisot-sot. Adi oy. Bago pa ni uli shoot. Sakay na mananap. Wala ra ko na bi. Video ko no agmananap bi. Oo. Katulto na magkasamo no. Oo. Dahil ay supply ka dito rin no. Para nakapulaman. Munong sa takoy. Kasi madakpan ta ba nga ay nagkunan Dahil sa mga katupay. Para mga katupay, o pininggalaan na mga katupay, babayin mo na ni sa amo, hindi ka dito sa lungsod. Saktay ko ka malaba, lagi mga katupay, o. Maglalayo mo na ka sa lungsod at sa amo mga katupay, ha? Pila kang kilometro ka ni Kuya, no? Ito, sobra. 7 kilometro di ay, no? Turo, kapit. Ano mga katupay, luwag po kay kalsada ng Rioy. Di para sa una rapron to sa una ba? Oo. Sige ko kabulintang din oy. Sige ko kabulintang din sa una mga katupay, drive ko balabal ba? Oo. Kapila ng piro, kining baboy ba? Kapila ko mabiktima ng mga mananap. Oo. Ganyan ngero, biktima na ko na. Bulintang ko oy. Raho niya nagkasuway po ko rin disgrasya mga katupay ba? Bangga, pareho may motor bangga oy ha, bangga oy ha. Grabe itong disgrasyahan noon oy. Tamambugan na nino. Oo. Oo, tamambugan na ni. Tamambugan. Nasunod na ni mga katupay, umay-umay na. Baryo na na ako ba? Ay mga ero mga katupay, umo na hinungdan yun ba? Kapilan yung mabulintang lagi. Inairo, kanding nga nga. Nasunod. Ay, pisiminto na dahil crossing gris pa yung kasama mga katupay. Inuwa pa kayo mahuman ba? Oo pa. Bidyan ko sa katupay sa katawa pa. Paglapok dito sa iwan siguro dito. Buwan gapon. Crossing gris pa yung kasama mga katupay. Sila Leo nagtrabaho na ni. Sila Leo? Oo. Wala dito rin ako gusto ng trabaho din. Ay, Oo. yeah. Yeah. Oy! Gara ko! Oy! Gara ko isuon dayo. Dula sa nang magsuon kay Ay, sa Domingo kuno, na ni mo. Ay siya kuno bi. Ikaw na naman lagi daw siya lagi. Wala dito nakajote. Na ako isuon si Leo, Leo Gonzales, oy. Repair ako Tara. Hoy, kauban diri lagi. Pura. Na, oh. Ay, kini diri mga katupay, basta ka na mo na oh. Si Susyot ang trabaho ni ano? Daksak tulbas tubig laba oh. Oy. Hala, unya na lang ta mag-istorya kay murag napamagas duty. Oo. Naka na ko karon taon. Asa man katunong? At sa study po sa opisina. Sige mo na si Leo katupay ako yung maguwang ba. Ni oy. Unya mo diretso sa kurto sila manding. Sige. Ha? Sige.
Aya, babay usa. Unya ra ta mag-istorya. Nga ni oy. Abi. Sakay sa ko balik bi. Di tindahan o mangutang ko ron diha. Ani ay kanay tindahan o. Diyan ako sa amo mga tupay oy. Bagong butoy nga maksima. Diyan ako sa ahong yutang natawhan ba? Natawhan oy ang ano oy. Dalo ba tindahan diri o bisig makautang ko ini karon. Diha bi. Daghan na tinda oy. Pwede ba ko dia mangutang ba? Napagal siyang bag. Ni oy. Wala sinsinyo. Di imo na kuya oy. Ato may hide out pa dito hide out. Oh. Nasod. Ni diha jud ni magtambay-tambay ug mananap. Di sa ni sa andugay ni sa ning uli. Lugay. Di ra ko sa Pilipinas oy. Ano magugo kakita nang tiguang. Ni oy. Dawa kay uli-uli oy. Tinguli ka atong 2019 oy. Ya karon na pugutro na kabalik. 2019, Okay na ipit man sa 2024. upat ra oy nga ni. Upat ra ka tuig. Naipit man lagi si katupay sa Manila kay na kuan man na COVID-19 man laging buhing nga lagi nga ni. Bunso ay daras manding dayo ning suuno na ayo pagumangko nako ni na nga ni nga oy. Sakay din siguro. Ay manding ko. Siya. Hilongos ka nagsakay? Oh hilongos. Nagkasakay yung Janlay karon pa pud naabot. Dito siya magikan. Dito sa baybay. O ba sino ka? Ko kita na ba? O sige sakyan nimo dong. Nga ni oy. Kawayan. Ha? Janlay. Kuan magud po yang ning Janlay. Lagi alas 12. Ay wala ko kaila lagi ana oy basi nagkatagbo ta didto ba? Nya wala ta magkaila nga ni oy. Kaysa oy muin sa ko mga katupay oy kay diyan ako niabot ako sa yutang natawhan ba. Daraw. Babay na mga katupay.